May buntag Mindanao, may buntag Bisayas, may buntag Luzon, o may buntag sa tibok kalibutan nga nagsulod ng atong programa, o may buntag sa Bohol, Cagayan de Oro, Bugignon Misamis Oriental, o sa atong siyudad sa Cagayan de Oro City. Good morning! Adlaw karon nga Martes, pizza uno tarono? One. Okay, salamat sa Diyos. Bago po ang atong kalendaryo. Bulan September, August, September 1. Okay, let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, with the power of the Holy Spirit, Father. Salamat kayo ng kamuntagon, super sweet ang among tulogon, super healthy ang among lawas, super victorious ang among kinabuhi. Kaya ikaw ang Diyos, dapig na mo, if God is for us, so is against us. Kaya salamat kayo, Father. Holy Spirit, I acknowledge your presence this morning. We welcome you, Holy Spirit. Lord, thank you so much. Ngayon ikaw na po magaministeryo sa magkatahan from the north, south, west, east, to open the TV, radio Ronda each year, and Facebook, YouTube. Salamat sa billion soul watching and listening in our program. Salamat sa mensahe haumog tugma ang nagikinalan sa mga katawan. Salamat sa Father God sa anointing, triple anointing that you impart to your servant aron sa pagbungkag sa mga yugo, mga problema, mga sakit, tugubot, tuguniyang kamatay nga gisabot ni Satanas diha sa kahanginan. Akong pagasumpoon, akong pagabungkagon in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, tanang mga pulling angels, mga witchcraft, the principalities, the powers, the rulers of wickedness in high places, the God of this world, witchcraft, the prince of this air, I will destroy you in the name of Jesus. Dili ka mo makapenetrate. Dili mo makababag sa buluhaton sa Diyos. Si Kristo ang matuboy sa mga nasod sa Pilipinas, not only in our Philippines, but the whole world. O salamat, Lord, nga nangawagtang ng mga corrupt, ng mga leaders, nangayagyag na ang ilang mga tinaguan, o bisan pa ang mga anti-government, communism, ISIS, tanan mga wagtang sa among nasod sa Pilipinas. In the mighty name of Jesus, dili ka na makahimo, Satan. You cannot control our leaders in our government. Gibungkag na ko in the name of Jesus. Lord, salamat sa divine protection sa mong presidente. Digong Lord, salamat sa imong dugo nagatamon kaniya. Lord, salamat sa wisdom that you impart to him, that the devil, Satan, di ka na't injik. O salamat nga ang nasod sa Pilipinas, mausawagon, kay niya kami imong mga anak. We are the head, not the tail. So Father, thank you. Tanang pulong magawa sa kumpa, about the rest of our life. In Jesus' name. Amen! Nga sa tag-awit, Hey. Amen! Okay, palayong tagsoon kay man shall not live by bread alone. We need to feed our spirit every day, every time. Because our spirit need the word of God. Muna kalanon sa itong espiritu. No? Muna ang atong kinabuhi, super healthy. Super blessed, healthy, walay sakit. Tungod kay gipakaon na to ang atong espiritu sa pulong sa Diyos. Mula yun, Jesus, man shall not live by bread alone. Jesus is talking about our spirit. That is the real you created in the image of God. Okay, padayong tiksoy. Kahit lang, may nag-text na ko kanina, ako kabantay, no? Kaya lami mo yun katulog sa anak sa Ginoo. Sweet nga, sweet ang tulog sa Ginoo. Pastor, mayong buntag, magpaampo ko kay sakit ako ulo. Si Gian Oko di Aini. Okay, naparagatics. Morning pass, to God be the glory. Greet ko sa akong gwapo nga papa si Don Roger Bardon og sa tanang membro sa The Word of God Speed and Life. Salamat, Pastor. Okay, salamat. Palayong tagsoon kay ang tao dili mabuhi sa tinapay. So, kung doon na tayo Biblia, just open your Bible with me diyan sa 1 Thessalonians chapter 5, we begin in verse 16. Maglibay kamo sa kanunay. Wow, praise God. Pagampo kamo sa walay paghunong. Pagpasalamat kamo sa tanang higayon. Kay kinimaw ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kaninyo. Ayaw ninyo palunga ang espiritu. Ayaw ninyo tamaya ang mga propesya. Sutaan ninyo ang tanang butang, hopting ninyo ang maayo. Di kayo ang tanang matang salutan. Ang Diyos sa pagigdait magbalaan. Unta ka ninyo sa tibuok ug ang inyong bugos ng espiritu kalag ug lawas magpabilon unta diha nga dili masaway inikabot sa atong Ginoong Kristo. Ang Diyos magapanalangin og dugang sa iyang mga pulong. So, direksoon ang atong mensahe magkayahay. No, ayahay man kita kayanak na sa Ginoo. Rejoice evermore. So, magkalipay kita sa walay katapusan, no? Way hunong na kalipay. Pagkanindo tawa, no? Matod pa, paglibay ka mo, kanunay. This is the desire of our God the Father, that we will rejoice, always, always rejoice. This is the will of God. So, want us to rejoice evermore. Pray without ceasing. Oh. Mampu tang way hunong. Oh, di man kita mahunog ampo samtang doon natin kinabuhi. So, magkalipay. Nganong magkalipay man ta? Mao man ni gusto sa itong ama, sa itong amahan. Kita mga ginikanan, di ba? Sa niya nga ang bata, makabalo na, nanay sakto-saktong buot. Nya, sige kang gisingisihan, malipay ka mo tanaw sa imong anak nga kagisingisi. Pero, bisan problem, bisan tuod nga doon, gikapoy ka eka, niya kay gisisihan ka sa imong anak. Malipay ka, matod pa sa mga ginikanan, mawala ang kakapoy. Kaya gisisihan ko sa iyong anak. No? Mamalay gusto sa itong amahan. Magkalipay ta, rejoice always. No? Karoon itang malipayon. Kay anak to sa Diyos. Layo ta sa mga disgrasya, kini mga katulagman nga gialaw sa Dios sa mga tao ni walay panahon sa Dios kay the Bible says, no, ang kapungod sa Dios nagpabilin diha kaniya. Kay wa man ta motuo kang Kristo. Kung nagtuo ta kang Kristo walay kapungod gikan sa Dios. Tinuod gigugma sa Dios ang kalibutan. Gihatag niya ang bugtong anak. Si bisan kinsa nga motuog kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing way katapusan. Pero sa last verse, apan ang dili mo to sa anak, ang kapungot sa Diyos nagpabilin diha kaniya. So, timan eh, the wrath of God remain in Him. Busa, kinahanglan yun nga, mutuo tagang Kristo, di mo mutuo, di kamura. Wala'y gingon sa Bible. Para magyugay ang Biblia. Matod pa sa John 3. Just open your Bible with me, John 3, last verse, 36. He who believes on the Son has everlasting life, and he who does not believe the Son shall not see life, but the wrath of God abides in him. So, igsoon clear mo yung kayo, apan matod pa, matabas siya nga wala mutuo sa anak, dili makakita sa kinabuhi. Apan ang kapungod sa Diyos, magpabilin diha kaniya. So, muna isoon. Muna ang mga pahitabo karon, di mga tao, ang tiklo ang uban, pastor, ang ginobay nagtiklo, ana, nyawa. Itagaan niya si Satanas o otoridad pagtiklo ni mo kay di man kamutuo niya. Kaya kung ito o baka super hayaha itong kinabuhi, wag mo gilain pinaka-super itong kinabuhi. Sa diha mutuo ta niya. No? Malagi nyo sa John 3:35. The Father loves the Son and has given all things into His hands. Higugma samahan ang iyang anak. O gihatag kaniya ang tanang butang ngadto sa iyang kamot. Diya pang gihatag na tanan. Ang mutuo kaniya, sama ra nga nagtuo samahan. Ang wala magtuo kang Kristo, sama ra nga wala magtuo samahan. Wala. So, looy yung kayo mo ikso nga niyang pagtulunan nga di mo mutuo ni Kristo. Saksi ni Jehova mo, agoy. Clear kay ang Bible. Kung wag ka mutuo sa anak, palpak niyo kinabuhi. Huwag ang kapungot sa Diyos, nagpabilin ka ninyo. No, sama sa mga Israelites. Ang mga Israelites, suicide people. But, they will reject Jesus as their Messiah. Hangtod karon uban mga Israelites, wala sila mutuo. Malang ilang kinabuhi, apin mo ni mga taong wala magtuo kang Kristo. Ang ilang kalipay, gitawag ka nag-happiness. Mawala ra. But kining joy, nga gihatag sa Diyos na to, huwag pagkapalong. No? Kaya mo man iyang iyon na pagkalipay ka mo. Pagkalindota ang magkalipay. Mo man gusto sa Diyos akong kinabuhi. Eh, anak buta niya. Gawas kung anak kasayawa. Okay na kung anak kasayawa iksoon. No? Mo na gayon diha. Rejoice. Rejoice always. Matod pa sa Matthew 5:12, rejoice and be exceedingly glad, for your reward in heaven is great, for so they persecuted the prophets who were before you. Daal man sa unang panahon, nga mga propita, baganutuson, ang uban po pamatyon. No? Ganit si Jesus, ila mong gipatay. Pero mo man ay katuyuan o objective nga si Kristo miani aron siya magpakamatay tungod sa kung mga sala. Yang bayaran ang atong mga kalapasan. Muna nga ang maayong balita karong panahon na. No, ang maayong balita humana ta giluwas, humana ta giayo, humana ta giblas. Si Kristo ni mong kabos aron kita madato. Di ba hayahay? Si Kristo nga way sala gihimong sad-an tungod kanato. Si Kristo nga dato gihimong kabus aron kita madato. Tanawa. This is the good news. Wala mo ani si Kristo taga-agag sakit. Kanang sakit nga gibugna karon ni Satanas, gigamit ni Satanas ang tao pagbugna og sakit. God allowing that sickness, COVID, tungod kay ang anak sa Diyos niyang proteksyonan. No? Manang makaingon ta sama kang David, the Lord is my shepherd. No? I shall not want. Wa, di ta makulangan. Muna nga di ta mabalaka. Why ka balaka ang anak sa Diyos? Ang anak rasayawa mo'y mabalaka. Kaya wa man masayod. No, muna nga, ang anak sa Diyos, kanunay, maliban, rejoice always, matod pa sa laing, dito sa laing, no, matod pa ni Pablo diya sa Philippians 4:4, rejoice in the Lord always. Again, I say rejoice, wag kaya haya. No, na, magkalipay ka mo, kanunay, usbon ko, pagkalipay mo, oy. No, ay maghilak-hilak diha. Gawas kumuhilak ka because of the presence of God. No? Ang hilak, dili makasulbad sa problema. Manang sultian ta kaison. Hilak-hilak kasi problema. Lord, tabang! Agoy, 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 agoy. Ganun nagpatabang man ka. Muna, ang mga tao sa dihang mabot, ang makatalagman mo, sampit naging Ginoo. Pero walay makatalagman, walay Ginoo, asay Ginoo. Right? Mauna, nangatiklog sa'yo because you have no time for the Lord. No? Kaya kung naata sa Ginoo, sultian ta sa Diyos, rejoice always. Again, I say rejoice. Gusto sa Diyos nga magkalipay ta. No? Mawali na itong kinabuhi, ang taong malipayon, walay sakit. Walay problema. So, ingon ni Jesus, peace I leave with you, our joy I give unto you. Pagkanino tao eh. Complete ang redemption nga gibuhat ni Jesus. Matod pa sa Bible, namatay tauban kang Kristo, gilubong kita uban kang Kristo, gibanhaw tauban kang Kristo, o gipalingkod kita uban kang Kristo dito sa langitong dapit, pagkayahay. Nga nung wakasabot ang mga anak sa Ginoo, giilad sa yawa, Satan, the God of this world, blinded their eyes so that they will not see the truth. Kaya kung nakita pa nimong kamaturan, mga anak sa Ginoo, dili maapektuhan sa COVID-19, dili maapektuhan sa crisis. Kami wala. Misamot ni ka millionaire, billionaire, trillionaire. Wala'y panahon igsoon. Daghan ni kwarta. Kaya mangayo mami samahan. So, nindot kayo. Muna giminsay na ko atong Sunday. Only believe. All things are possible to him that believeth. All things, ha? Tanang butang posible kanimo nga nunay pagtuo. Wala mag-iyon ang Biblia. Na, imposible. Sa dihang mutuo ta kang Kristo, tanan, mahimo na to. Muna ang realidad. Ang Diyos, nagasaad siyang tinuod, dili bakak. Hindi siya kabalong mamakak. Iyat ang sultian sa tinuod. Mga anak ta sa Diyos. Wala siya magtala-tala og sulti. No? Kita na iyang mga anak, mutuo ta siyang pulong. Ug ang atong Diyos, malibay kung mutuo ta siyang pulong. Ug atong tuwanon. No? Ang gibuhat sa man iyang gihatag yung bugtong anak. Kaya kumaangko ni mo, Jesus nga imong Ginoo maluluwas. Dunay joy nga dili kahatag ni kalibutan na. Deep in your heart. Joy and peace. Buwag ito gingon sa Bible, seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. So kung makapalagan imong giharian sila, what unsay anaa sa giging harian sa Dios? What are in the kingdom of God? Unsay mga anaa sa giging harian sa Dios? Dili pagkaon, dili inimnon kun dili joy, peace. Peace, joy with the Holy Ghost. Mao ni ang resulta. Hayahay kung ginabuhi. No, dili ubang mga saad himuong pakyason. Kini mga anak sayawa sigig saad-saad pero pakyas muna nga kita usab dili ta mo salig sa tao kay mahimo tang tinunglo, no, mo bitaw nga di ba nato kaaway ang tao, no. Salamat nga mukusog na ni atong internet, salamat sa dito, no, magaampo ta kining dito mo imo prosper nga katong naguna mga bankruptcy. Mabangkrap, abin mo isang kininegosyo nga puros lang mga binuang. Mabangkrap mo yun na. No? Tanang business akong gitanaw, puros na nabangkrap. Lain na po ito giya. Lain na po ito giya. Gibaligya, baligya nga naman. Nabangkrap man. Pero kung wapa na mabangkrap si, dili na ibaligya. No? Lain na po ito giya. Lain na po ito giya. Okay. Pero negosyo nga wala magbinuang. Even though nga wala sila katukang Kristo, no, ang Diyos justisya siya. God is just. Pero wag yapon, panulong yapon ka sa impyerno, kay diris kalibutan, pila raguta katuig. Nga, dito sa laing kalibutan, forever ka dito nga ihulog sa impyerno. So, imo mo lang pagpili nga nung iadto ka sa impyerno. Ang Bible nagayon, dili gusto sa Diyos nga ang tao malaglag. Mabitay hinungdan nga gisugo ni Jesus ang mga tao, preach the gospel, preach the word. Kaya ang mutuo sa anak sa Diyos, dili malaglag kung dili may kinabuhing huwag katapusan. You have eternal life. When you accept Jesus Christ, your Lord and Savior, salvation is a gift free from the Father, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. But if you will not believe Jesus, you believe Jehovah, palpak imong kinabuhi. You cannot come to the Father without Christ. Because only Jesus is the way. No? Nga makaduol kasamaan. Na siguro ang itong pagtulunan, iksoon, daghang pagtulunan karon. Abin mo, ang tinuod nga pagtulunan kang Kristo, joy, peace. Kaya mo maingon niya, peace I leave with you. Peace I give unto you. Joy I give unto you. Mo na kinabuhi na to karon. Muna yun ang Biblia, rejoice always. Hello! Magkalipay ta. Sa pastor, sa mga pagkalipay, pastor nga, masakiton man ko, ay, anong masakiton ka do? Baka kabulong sukol sa yawa, sukol pa ka. Nagtuon pa ta ka. No? Maman yung mga tao ngayon buhay palahon sa Diyos. Sa dihang manoktok si Mr. Kamatayon, patay. No? Pero manuktok si Mr. Kamatayon ni mo, hop! Pertindagan na sa yawa. Pertindagan sa kamatayon kay na ay Kristo. Na si Kristo nagpuyo sa imong lawas. Ginig-abre, manuktok mo ng yawa. Manuktok ng yawa. Basta imong kasing-kasing, hello! Maayo! Maayo! Pag-abre, ay si Jesus man pertindagan na. Hello! Grabing dagan. Malisang si Satanas. Oh, kanang COVID muna si Satanas. Muna nga nung nangadutdan mo tungod kay wala maghari si Kristo sa iyong kasing-kasing, iyong gipapoy, tingari. Muingon ka nga, Lord Jesus, gibital ko ikaw nga mapuyo sa kasing-kasing, pero dihala ka sa silong magpuyo, ako sa taas. Nya karon kay nanuktok man ni si Satanas diya sa taas. Wa man sa silong nga. Ayaw, sabaan itawhan na. Uy, gabrihan. Pag-abray, naman kas taas, pag-abray ni mo, uy, Jesus name! Jesus lagi! Muna, abinin mo ni mga tao iksoon. Malisan. Nga no, manuktok mong yun si Satanas. Si Jesus po manuktok. Iyon ang Revelation 3:20. Jesus knocking in your heart. So, when you allow Jesus to dwell in your heart, siya gani ang magpuyo, siya hari. Galing kay ikaw ay naghari, Lord, dihat lang ka sa ubos puyo, Lord, ha? Di rin ako sa taas. Oh, na kayang yawa, wise man na, manuktok man na si Satanas. Pagtuktok na si Satanas, kaya tuwa man sa nanuktok sa taas. No, wa man sa ubos. Kay pag-abri ni mo, ay, pating ratura ni mo igsoon. Mayroon na buka, Lord Jesus, dito na buka sa taas, Lord, ako sa ubos. Hindi mo na tao, grabe ka, wise. Dito na po ka, Lord, kay dito na po manuktok ang yawa sa taas, sa awa. Alam ko yung problema, kaya niya ako sa ubos. Karoon kay nanuktok lumang po na, akin eh, nanuktok na po na, pagtanaw kay si Satanas man, wagin. Muna nga, kinahanglan nga si Kristo mo ipaharion sa imong kasing-kasing, sa imong lawas. Kay bisan asa siya manuktok, tiklo si Satanas. Tiklo. Muna nga, nindot yun kayo kung si Kristo ang hari sa itong kinaghari, ganit siya matuman, kung siya ang isulti at matuman nun, pag-ibig ko siya sukli ang yawa, deadball si Satanas. No? Mamalagin ko sa Bible, resist the devil and the devil will flee from you. Diba, hayahay? No? Malagin ko, ayaw. Malagin ko sa Bible, paglipay ka mo kalunay, pagampo ka mo sa walay hunong. Muna mo ampo kita. Dito mo hunong ampo. Samtang na apatay kinabuhi, ampo ta. Atong iampo ang atong mga minahals kinabuhi, iampo na to ang tanang mga membro sa World of God, Spirit and Life. Iampo tanan. Oo, mga ganay, gusto sa Diyos. No? Kaya wala mapoy gamit, wala mahimuon sa Diyos. Kung dili ta mo ampo. No? Kung dili ta mo ampo, na, walay buhaton sa Diyos. Tanawa, sa diha nga nagplano ang Diyos nga iyang hotdog pamatay ang mga Israelites gawas kang Moses iyang kaliwat. Giingnan niya si Moses. Muna, may ingon si Moses, Lord, imo bala yung patsyon ang imong mga katawan. Di ba, nagsaad ka, Lord? No? Si Moses ang ni-intervene. Si Moses nag-ampo na iyan ang laglagon sa Diyos ang mga gahig-ulo ng mga katawan sa Israelites. Nga matod pa sa Diyos ang imong kaliwat mo'y mo akong panaghanon. Apan si Moses wala mo sugot. Kuyaw, wala malayon ang iyang paglaglag tungod sa pag-ampo ni Moses. Tanawa ra igsoon. Nagani kay misugod si Moses. O, nag-ampo si Moses kang wala pa. Sige, Lord, kay ako rin mabilin. Uban, hindi mo maganahan si Moses nga iya ng kaliwat mo'y mabilin. Pidara ko kabuok. Di ba enjoy ka niya magpuyo kas kalibutan nga ikaw ra kamura duha sa imong asawa, di ba? Pero magdaghan yun mo. So, diya ako nakita. Muna gingon sa Diyos, pag-ampo ka mo nga walay hunong. Pray without ceasing. Muna. Kaya kung dito mo ampo, sa may buhaton sa Diyos na to. Wala. Diya sa Bible, ingon si Jesus sa iyang parabolo diya sa Lucas 18:1. Unya gisugindan sila ni Jesus og usa ka sumbingay aron pagpailang nga kinahanglan mag-ampo sila kanunay sa dili og dili maluya. Siya miingon kanila sa usa ka lungsod diay usa ka maghukom nga walay kahadlok sa Dios og walay pagtahod sa tao og sa maong lungsod diay usa ka byuda nga nagbalik-balik sa pag-adto kaniya og nag-ingon, hatagi ako og hustisya batok sa akong kaaway. Verse 4. Wala una niya kini panumbaling nga. Apan sa katapusan miingon siya siyang kaugalingon. Bisan ako wala ako mahadlok sa Dios og wala magtahod sa tao, apan kay kanun kay nagsamok man kanako kining biyuda, ihatag na nako kaniya ang usisya, basig unyag hinuon og magugtas ako sa kanunay niyang pagbalik-balik. Tanawa. So, ang who is o judge mitabang sa babaeng balo. Ngano, mag-ugtas man siya, kay sige magbalik-balik. Muna, ang buti pasabutan ni, nga mo balik-balik tao, dili ta mo hunong pag-ampo sa pagpangayog tabang. No? Sa ato ba, pastor, magsige tagbalik-balik, ampo. Muna, kinigisulat, para na ito, makabalutan nga ang Diyos mutubag gino, atong tiyosog basa. O kang Ginoo muingon, pamiyatian ninyo unsay giingon sa dili matarong nga maghuhukom. O dili ba hatagan sa Dios og hustisya ang iyang mga pinili nga nagpakitabang kaniya sa adlaw o gabi? Maglangan ba siya pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga sa madali iyang hatagan sila og hustisya apan sa pag-abot sa anak sa tao makakita bakaha siya og pagtuo dinhi sa kalibutan. Dalawa. So ang buti pasabot ang igsuon nga ang tao nga dunay pagtuo di gyud mohunong sa pagampo kay nagtuo man ka nga ang Dios motubag. Sa ato pa pastor sigla tag-ampo, Lord ayuha ko, Lord ayuha ko, Lord ayuha ko. Awa man ay pagtuo. No? Wala na ay pagtuo. Kinighisigutan ni Jesus nga parabulo nga nagkinahanan tag hustisya, nagkinahanan tag tabang sa Dios, ang Dios motubag man. Iyan ang gihulagway nga ang Dios motubag yun. No? Ang gusto sa Dios nga di kita mohunong pagampo. Dili lang kay kana na ito, daghang kag-iampo, iampo na ito atong mga higala, iampo na ito ang mga tao nga maluwas. No? Wala. Mag-ampo ka niya, di ka magwali. Wag yapon. Tinanwali kita, before itong adto sa ampo. No? Mamagili gusto sa Diyos. Matod pa diri sa pulong sa Diyos na yet do not rejoice in this that the evil spirits are subject to you, rather rejoice because your names are written in heaven. Tanawara matupan ni Jesus sa Lucas kapitulo 10 versikulo 20 ngani ayaw mo kalipay nga kining mga yawa nga kanyang mga espiritu sa yawa isumitar kanyo apan pagkalipay kamo kay ang inyong ngalan na isulat na dito sa langit. So nasiguro na ba kayo nga imong langit langit ang imong ngalan na record na sa heaven or na record sa hill? Kamo nga naminaw karon, sure ka ba nga langit imong panulungan? No? Kay ang Bible nagaingon sa Hebrews 9:37, it is appointed unto men once to die, and after this judgment. Gilabutan nga ang mga tao mamatay mag-usa og tapos niya hukman ka sa Dios. So ang pangutana, asa ka padulong, langit, impierno? Imo man ang pagpili do. Ikaw mismo nahibalo ka, pag wa ka kabalo, nagpasabot nga padulong ka sa impierno. Oh, sa mingunita nga ang Ginoo ray mahibalo, pastor, oy pagkabo dili ang Ginoo moy magbuot nimo. Ikaw nay mga tao nga kini mga tao nga ang Ginoo ray mahibalo, pastor, langit ba kog impierno? Oy, usa may mo gusto langit, impierno, ang Ginoo ray mahibalo? Oy, imo nang pagpili do. Mingon kang ang Ginoo magbuot, dili ikaw magbuot kung adto ba kag langit, impierno. No, ayaw yun ang Ginoo ray mahibalo. Tanaw ang Bible nagaingon sa ikaduhang Corinto 4:3, ang wala makasabot sa mong giwali, ang wala makasabot niini katurang wala maluwas. Munang wa ka makasabot, munang wa ka maluwas, munang ang muingon ka ng Ginoo ray mahibalo. Uy, sultian taga ang gusto sa Dios ang tao maluwas, pero naani mo pagpili. Kung nituog ka kang Kristo nga imong Ginoo maluwas, imong tumano lang yang pulong, if you love me, you keep my word. Nalagal mga mga tao magtawag, gino, mapalimutuman siya gisulti. Na! Sa mga sa Bible. Muna ka Biblia, igsoon. Sa Matthew nga daghan kalako nagtawag Ginoo Ginoon nya di man day mutuman na mo na nakaroon igsuon. No, muna gini dia sa Matthew 7:22, daghan unya ang muingon kanako ni anang adlaw Ginoo Ginoo dili ba nga sa imong ngalan nagpropesya man kami og sa imong ngalan kami nanghingilin sa mga demonyo og sa imong ngalan naghimo daghang mga milagro. Unya sortihan ko sortihan ko sila, wala gayud ako makaila kaninyo, pahawa gikan kanang mo kanako kamong mga tig pamuhat og dautan. So mailhan nato ni igsoon munang careful ta, daghang manghingilin sa yawa, daghang mag-ayong masikiton, pero tanawa ang ilang kinabuhi. Nasasubay ba sa Biblia? Naabay gugma? Ha? Munang careful, dili tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo. Nga, gabuhat magagdautan, gapamakak ka, ang imong kiniya. Miingon ka nga leader ka, ingon ka, pastura ka, unya ang imong kiniya. Laksot pa kay sayawa! Ha? Uway mo tuunin mo day! Uway mo tuunin mo do! Kay walay tinaguan nga dili mayagyag. So, kung nagbuhat kag lautan, whether you like or not, mayagyag. May kata mo ingon nga magtutudlo ka lagi mo, naistabo. Daghan na ba kayo mga kasimbahanan ka may kayo mo tudlo, pero ang ilang kiniyayawa. Oh, di mo maginulsol na padulong yun mong imperno. Sabi ni mo, ang kus kapobrihon, kus kalisod, tungod sa pagbuhat na itong dili maayo. No? Iyon ang Bible, kung manlimbong ka, limbungan sab ka. Kung mamaka ka, makakanpog ka. Mga na, maingon diha nga sa verse 21, Matthew 7:21, dili ang tanan mo ingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa giharian sa langit kun dili siya nga nagbuhat sa kabubuton sa kung amahan nga naa sa langit. What is the will of God? God the Father. Ang kabubuton sa amahan naa sa anak. Unsa gisulti sa anak? Kay si Kristo wala magsulti siya kaugalingon. Tanang mga pulong ay ang gisulti gikan samahan. Mana magabuhat ka sa kabubuton samahan. Unsay gisulti ni Jesus kay ang tanang pulong nga gisulti ni Jesus gikan sa amahan. No. Wala daghang karon mga abi ni mo igsoon, wa gyud kay kanipay. Kay wa man nimo gikinabuhi ang pulong. Nga ang resulta ani impierno. Ingon siya, mula gingon niya, dili ang tanan. Dili ang tanan, moingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa giharian sa langit kun dili siya nga nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Daghan unya matud pa ni Jesus, daghan unya ang moingon kanako nianang adlaw Ginoo Ginoo dili ba nga sa imong ngalan nagpropesya man kami og sa imong ngalan kami naghingilan sa mga demonyo og sa imong ngalan naghimo sa daghang milagro. Kisa man sila igsoon. Og matud pa sa ubang mga Baptist, mga kuan kun nimo ni sila nga magampog masikiton. Oy, ayaw mo paghukom mga Baptist. Kay basig ka mo bayan eh. No, kay mamuhat maligdaotan, kay kung once gani kay atong pagtulunan mga igsoon, usba na yung pagtulunan igsoon. Ang anak sa Diyos dili na magpakasala, nya mo ingon ka nga bahalag magkasala, luwas ka. Nah, siya ko yung ka dito, labaw pa siya ko sa impierno. Maniguro ka sa itong kalawasan. No, ang kalawasan tinuod, gasa, way bayad, pero ingon ang Philippians Tito chapter 2, nga ang grasya nagtudlo ka nato sa pagbiya, sa pagpakasala, nya mo ingon ka nga bahalang magkasala, nga against ka na sa word of God. Kay kung anaa ka sa Diyos dili naani mong gugma, naani mo ang pailog mo, antos ka, no, dili kayo mag-isog ka, right? Mula gingon nga og susultihan ko kamo Ug unya sutihan ko sila, wala gayud ako makaila kaninyo. Pahawa gikan kanako kamong mga tig pamuhat og dautan. So kisa maning gabuhat og mga dautan, daghana. Labi na ko miingon ta nga ang atong reaching once nga you are saved, saved forever. Muna nga bahalag mo pusil ka, mo patay ka. Hoy. Muna teaching sa yawa. Nagtudlo pala yung Bible. Ah? Magpadayon ba ito pagpakasala? Aron ang grasya sa Diyos mo na gaya? God forbid! Wala, siguro agilo. Kay problema pa ka, masakiton pa ka, imperno pa ka. Kay, hindi magusupak. Ang kaluasan grasya man yun. Mayingon ka nga way bawi. Way bawi. Diya sa Bible, sala nga tinuyo, walay halat, inihaw. Ah, kadaghan niya bersikulo. Muna isuon, magbantay ta. Jesus said, kung makasala ang imong mata, lugiton. Kung makasala ang imong kamot, putlon. Noon sa mana. Muna kamo isuon, maminaw mo pagayo. Kay daghang pagtulunan karon sa yawa. Mailan nato sila kung naa sa Ginoo. Kay kung naa ka sa Dios, ang imong kiniya sama kang Kristo. No? Bisag bugal-bugalan, bless them. No, pero rebukon. Sa diha bitaw miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, sa iyang mga tao nga nagsunod kanya, mga parasiyo. Giingnan ni Jesus diya sa ang inyong amahan mo ang yawa, pati sukuha sa mga parasiyo. Okay, open rebuke is better than secret love. Sultihan mo. No? Wala nga, daghang magtaong tawag na Ginoo, mamuhat magagautan. Ha? So, makailan mo ang Diyos. Kay what is the nature of God? Love. Kung anak ta sa Diyos, natay gugma. Kamalutan mo pailog. No, dili kay isog ka na yun. No. Basig dili ka anak, sige no, basig wala ka maluwas. No. Siguro abay isoon kay you know them by their fruit. Kung sa may bunga, kalipay. Mula ang anak sa Diyos, malipayon kalunay. Why problema? Why kaguol? Kay na may Diyos kay gyalagaran kung dako kag problema, basig wa kay Ginoo. Basig ang yawa mo'y Ginoo nimo. Good morning, Pastor. Sa imong asawa o sa mga anak, magpapriko, Pastor, kay di sakit akong kamot from Camigin. Okay. So, karong tataon, mag-ampo tayo soon. Mula nga, nindot niya itong kinabuhi, walay lain. Walay lain, pinakadabes. Only Jesus. Totoo talang Kristo, at tutumanon niyang pulong. Ay, yung tuwa lang yung nga, nabitay usa ka tao nga, gidpadawat sa Ginoo nga, okay na, kagidawat niyo si Kristo, you have eternal life. Bahala kung sa imong buhaton, basta kay gidawat na mo si Kristo. Uy, uy, uy. Ako igsoon. Nasundan ako na. Madalag ka kung di ka gabasa Bible. Tunan mo ang Bible. No? Abi mo ang tawag yung tinuod nga luwas. Luwas siya doon na sa joy. Na'y peace. Na'y gugma. Mo'y bunga. Na'y perseverance. Mo'y ang maangkunit na to. Pero isugay ka, nawa na. Muna gingon ni Jesus, uy, pahawa ka mo. Kamu nga mamuhat o glotan. Muna, mailan na to sila. Muna nga, mailan na itong iyabala sila sa Ginoo, kaya na igugma. No? Ang importante git gugma because that is the nature of God, love. Love your enemy. See? We cannot do it to love our enemy without Christ. But if Christ dwell in you, you can do it. Tungod kang Kristo nga mo'y naghatag ni mo kusog sa pagkigugma sa imong kaaway. Kaya kung wala si Kristo, wag di tayo mahimo. No? Muna ingon si Jesus, without me, you can do nothing. Okay, kaya nag-abot na itong time. So doon yung mga request, ampo, mag-abot ha. Let us pray. No? Itapion ang imong kamot. sa gibati sa imong lawas, no? Mga ilas na pasaylo, sige na, pasaylo ako, Lord. Ano? You ask forgiveness. Kaya kung mga ikagpasaylo, pasayloon man yun ka, no? So, dili sa Bible, doon ay magpaampo ang ilang sakit, no? Doon sa ilang mga sakit, dili iksoon ato ning iampo. Dili sakit sa ulo, sa paniyang sakit, sakit sa kamot, sakit sa ulo. Tanan, mag-ampo ta. No? Let us pray, kaya nabot itong time. Father, salamat kayo sa imong mga pulong, ay mong giremind ka na mo. Nga imong pulong nagingon nga magkalipay kami, di man po may malipay, Lord, nga doon namin gipati ang sakit, no? Nga salamat sa imong pulong nga magampo kami nga way hunong. Salamat, Father, sa imong pag-remind ka namo sa imong mga pulong. O salamat, Father, nga sa tang higayon kanunay ka nga minaw sa among mga pagampo. Lord, nakita nimo, Lord, nga doon natay igsoon, Lord, nga sakit ang iyang ulo. Ikaw, demonyo, sakit sa ulo. In the name of Jesus, leave that body right now. Espiritu sa COVID, pahawa ka sa ilang lawas right now. In the name of Jesus, adto ka sa halis o kayo na pagbalik. Bisan pa sakit sa kamot, mga lisa, mga piang, mabalik sa normal. In the name of Jesus. Tanang klaseng mga sakit, diabetes, arthritis, kidney ulcer, goiter, espiritu sa kalibog, kabalaka. In the name of Jesus, pahawa ka sa ilang kinabuhi. Kung ayaw na pagbalik, demonyo, evil spirit, because our body is the temple of God. Salamat, Lord, sa imong mga pulong. Rejoice always in the Lord. Salamat, Lord, nga kami malipayon kay giayo minimo pinaagi sa mga labot 2,000 years ago. Salamat, Lord, sa imong dugo nagatamon kanila, sa mga lunda nga nagakoral kanila. Nga bisan asa sila karon magtrabaho, magnegosyo, mabiyahe, safety lang kinabuhi tungod kay the best ka magbalantay way makulang na mo bisag gamay. Lord, akong ituboy ang akong mga isong sa Word of God, Spirit and Life. Salamat, Lord, sa laing mga nasod, Lord. Salamat silang kinabuhi, super healthy, super blessed. Tungod kay ka ang Diyos, dapig kanila, ang imong pulong, Lord, nagayong, oh, if God is for us, who is against us? Salamat sa imong dugo, nagatamon, kanunay kanila, Lord, sa imong warrior angel nga nagakural kanila, nga bisan asa sila karon magtrabaho, dili makaduol kanila si Mr. COVID, in the name of Jesus. Salamat, Lord, nga ang ako mga igsoon sa daing-daing mga nasod nga nagtrabaho na himong millionaire, billionaire, trillionaire. Yes. We believe, Father, because your word only believe all things are possible to him that beloved. Kaya, Lord, salamat sa akong mga igsoon, Lord, nga karumbudaga, nagadawat sila sa salapianong panalangin, hangtod nga ikaw mo balik. Salamat, Lord, sa akong mga igsoon nga ang uban himong millionaire, billionaire, trillionaire. Yes, tungod kay your word says, the wealth of the sinner is stood up for the righteous for us, Father God. Kaya nga so perhayahay mong kinabuhi, Lord. Salamat kay Father God. Salamat, Holy Spirit, nga kanunay ka nagagiya ka na mong ngadto sa kadaogan. Salamat kay Lord nga super healthy among lawas, nakaambit sa punuan. All the glory and honor belong to you, Father. In Jesus' name we pray. Amen, and God bless you. Ang pulong sa Diyos, espiritu kini o kinabuhi. Juan 6:63. Ang pulong, mao'y muayo sa imong sakit. Ang pulong, mao'y musulbad sa imong problema. Ang pulong, muhatag o kalipay nimo. Ang pulong, muhatag o kalinaw nimo. Ang pulong, muhatag o kinabuhi.